Bugtong ang IATF lang ang makapahunong sa nagpadayon karong voters registration sa COMELEC tungod sa krisis sa panlawas. Samtang mipagawas og kamanduan ng COMELEC nga higpitan ang pagpatuman sa online appointment sa transaksyon sa ilang buhatan. Aniya ang report. Mipagawas og kamanduan sa Provincial Election Supervisor Lionel Marco Casiliano nga higpitan na gyud ang pagpatuman sa online appointment sa mga magparehistro. Kini ilabi na sa dakbayan sa Sugbo ug Lapu-Lapu tungod kay way katako sa mga COMELEC offices sa pagpatuman sa mga health protocols. Kung hatagan og higayon ang mga tawo nga mo-walk-in, dili gyud makontrol ang gidaghanon sa moadto sa mga buhatan sa COMELEC. Buot masiguro sa ahensya nga mapatuman ang health protocol alang sa mga tao ug mismo sa ilang mga kawani. So kung mo-accommodate ni nila ana, magtapok na gyud sila sa gawas nga bisan pag mamadlong mi, tan-aw ra nila wa na dihang namadlong, mobalik lang gyapon. Samtang dili na mahinayon ang pag-uswag sa voters registration nga giplanuhan unta kining ihunong ug ibalik sa Enero. Unfortunately, the in-bank, kuan maguna siya, majority decision ba? Mas dagan man ang nibutar nga magpadayon ang registration. Yawhag sa COMELEC ang mga tao nga mahimo rang iangan-angan ang pagparehistro ilabi na sa mga senior citizen aron malikay sa posibleng pagtakboy sa COVID-19. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.